guys mag-check ta sa sakyanan guys check to ning tubig ug asiti guys. O kare guys ito ning i-check guys. Sige guys alin guys to i-check ning tubig ug asiti guys. Kini guys ito ning i-check ning kuan asiti naon to ni guys kung sakto ra ba yang kuan. Sakto kay guys atong usban o sakto ra gyud ning crosswind guys kaning tubig to ning tanawon guys kung sakto ra ba gyud ang tubig ani aghiya bad ani ay sus kagahi ba ani isuon unsa okay ra sakto ra to ibalik taklob akar tagapuhan to gamay akarang inuba to ning kanon sikapon pod to ning inuba kay para safety ang biyahe ba. Thank you sa inyong pag-watching guys nga sige mo nagsunod sa kuang video. Sakto ra kay guys sakto ra kayo ato usban klaro na to ba kay klaro ginato nito ang pag-check up ni trapuhan to ni guys para ngayon tanahon mahamis ning kuan guys makina namin sa pagamay okay kayo namin sa pagamay obay buling ito ning trapuhan maayo ito ning kuag abog putigi pagkadaghan ng abog ni guys niya kon masinaw-sinaw po ning makina ano kong trabaho guys nang mabuntag check up sa duha ka sakyanan o sa mo biyahe kay dal-on ni sir ka-sir man ning Innova guys niya kaning maron mao ni gamito na ko pick up deliver o kaning Innova guys ato sa ning libyuhan ning makina mao ni mabuhat na ko sa mabunta guys nga ako gini kuan. Good morning din yung tanan dia guys sa mga nananaw sa ako ang video. Namin sa kubalik okay balik ko nya paki-share lang guys sa ako ang video kung mga vlog paki-share lang guys please kaninyong tanan guys Ginoo lang gimay balo niyo guys share and follow lang guys sa akong mga vlog wa na sinaw na guys atong itaklob taklob to ni guys okay na kaya na po ng crosswind atong itaklob guys. Okay, taklob. Takloban sa to gamay, taklob. Yeah guys, thank you for watching.